Ave Maria, greetings of peace and joy. Before we proceed with the main feature of this video, please join me in a short prayer to Our Lady. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. All of us are experiencing difficult times right now due to this COVID-19 crisis. Indeed, it has brought inconvenience to each one of us. But at the same time, this crisis made us better persons because we did not turn a deaf ear to the cries of our brethren who are most in need. In times of difficulties, we Filipinos usually turn to a mother's loving care and protection because we are a pueblo amante de Maria. That is why we are very thankful that our beloved bishops, through the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, endorsed the national simultaneous consecration to the Immaculate Heart of Mary on May 13, 2020, the feast day and 103rd anniversary of the first apparition of Our Lady of Fatima. Because of this, the WAF Philippines and the National Shrine of Our Lady of Fatima decided to come up with an online catechesis in order for us to understand the importance and relevance in having this consecration to the Immaculate Heart of Mary at this time of crisis. Our speaker is a native of Davao City and grew up in the environment of a parish dedicated to Our Lady of Fatima. He was ordained a priest in 1976 and ordained as titular bishop of Vadesi on July 2001. He was then appointed as auxiliary bishop of the Archdiocese of Davao and the year after appointed as coadjutor bishop of the Diocese of Digos. On the feast of Our Lady of Lourdes, February 11, 2003, he became the second bishop of the Diocese of Digos up to the present. During the centenary of the apparitions of Our Lady of Fatima last 2017, he was appointed by CBCP as liaison bishop of the Fatima Centenary celebrations in the Philippines, and after a year, he was appointed as the new National Spiritual Director of the WAF Philippines, succeeding Archbishop Emeritus Angel Lagdameo, who retired in the same year 2018. Another blessing came when during the WAF Asian Congress held in Calcutta, India, he was appointed as the Episcopal Moderator of the WAF Asia and Oceania continents. My dear brothers and sisters, it is with great honor that I introduce to you our speaker, His Excellency Most Reverend Guillermo Bishop Jimmy Afable. Viva Maria, Viva Jesus! Mga igsoon, maayong adlaw kaninyo tanan. Kung hain man kamo nahimutang sa inyong mga panimalay, sa inyong eskwelahan, pisina. Anian na usab ako nga makikuban kaninyo sa paghatag o hamubo nga teolohiya sa pagtugyan o paghalad ngadto sa putli nga kasing-kasing ni Maria nga karong umaabot ka Mayo 13, gidapit kita sa tanang mga kaobispuhan sa Pilipinas nga maghiusa kita sa hiniusang pag-ampo sa Rosario, hiniusang pagtugyan sa atong kaugalingon sa putling kasing-kasing ni Maria o sa katapusan pagsaulog sa Santos nga Misa, pahinungod sa atong Birhen sa Fatima. Pero sa dili pa ko magpadayon ni ining hamubo nga teolohiya, nining pagtugyan o paghalad sa putling kasing-kasing ni Maria, ako unang tagaan o katinawan. Kining duha ka larawan karon sa atong mahal na Birheng Maria. Sama sa ato ng ibanuan sa kadaghanan, ilado kaayo ni ang imahin sa Birhen sa Fatima. No? Sa laing bahin na ako isa, mao ni ang imahin sa putling kasing-kasing ni Maria. Sa tinuod lang mga igsuon, magumpisang ko sa una, wa ko kabalo kung asa man gikan ng putling kasing-kasing ni Maria, kaya wala ko masayo sa iyang istorya. Pero ang tinuod di ay, nga kining Birhen sa Fatima,
o ang putling kasing-kasing ni Maria isarana. Inilarawan si Birhen sa Fatima, mao ni ang hulagway sa Birhen ni atong iyang pagpakita sa tulo ka bata dito sa Fatima sa 1917. Ang ilhana na ng mga isur kanang ang iyang duha ka kamot ingon ini, no? Unya sa 1929 ang atong mahal nga Birhen nagpakita na usab dili na sa tulo ka bata kundi kay Sister Lucia na lang. O dito iyang ipaila ang iyang kaugalingon nga putling kasing-kasing ni Maria. Mao na ang imahe niya na dunay kasing-kasing diha sa tunga unya nabalot sa tunog, mga tunog niya ubos sa kasing-kasing niya anaa ang kalibutan. Nagpahayag sa dakong gugma sa atong mahal na inahan ngadto sa tibuok kalibutan. Mga igsuon mao na ang kalainan. Na ay kalainan pero ang tinuod isara na sila. Mga igsuon, patayon kita, kining ako hamubo nga teolohiya nga ihatag kaninyo, pagpalanog lamang kaninyong tanan sa gihatag na nga pagtununan ni Father Catalino Arevalo, S.J. So, ani ang iyahan ni padayag ni Antong 2013 sa unang higayon nga ang kaobispuan sa Pilipinas nagdapit sa tibuok Pilipinas na maghiusan ining nasudnong pagtugyan paghalad sa tibuok nasod ngadto sa putling kasing-kasing ni Maria. Husa, ining maong paghatag niyang teolohiya, ibase usab nako sa paghuban ni Monsignor Chris sa Society of the Angel of Peace. Mahigsuan niya. Sa atong panahon karon ang debosyon o ang pagtugyan ngadto sa putling kasing-kasing ni Maria sa walay duha-duha masubay nato gikan sa pagtungha sa mahal nga Birhen dito sa Fatima. Ginaingon man gani nga ang kinauyukan nga mensahe sa Fatima o kahulugan niini mao ang putli nga kasing-kasing ni Maria. Si Padre Michael O'Carroll, na mao'y nag-author sa Alliance of the Two Hearts, Hope of the World, misulat nga, kini si Padre Joaquin Alonso ang bantugang tagalagda sa mga paghitabo sa Fatima miingon. Ang kasing-kasing sa katingalahan kasaysayan sa Fatima, mao ang putli ng kasing-kasing ni Maria. Niyato Mayo 13, 2010, si Papa Benedicto XVI dito sa Fatima miingon usab. Nangilad ra ang usa sa iyang kaugalingon kung iyang huna-hunaon nga natapos na ang propetikanhong tuyo sa Fatima. Ang putling kasing-kasing ni Maria mao ang dakong timailhan nga gipadayag sa mahal nga inahan sa Fatima. Timailhan sa iyang inahanong gugma, sa iyang pagpakikuban o pagduyog sa iyang pagtulong sa Diyos ng kaluoy. Timailhan kini sa iyang makalunayon o walay puas nga pagdani kanato sa iyang pagganiya anang kanato o sa iyang paghangyo kanato sa kinasing-kasing na pagsalmot sa makaluwasnong pagbayad sa sala nga gibuhat sa anak. Dito o diha sa pagpakikiusa sa amahan pinaagi sa Espiritu Santo. Ang kadako sa Fatima ang aas sa iyang paghatag sa kapuno sa kalamdagan sa kasing-kasing ni Maria, inahan sa simbahan. Ang mga sukaranan nga mga tulumanon nga gihangyo sa mensahe sa Fatima mauni ang musunod. Una, pag-ampo labi na ang Santos Rosario. Kaduha, pagbayad sa sala o paghupay o pagpenitensya. Lakip ni ini ang pagkalawat sa pagbayad o paghupay sa 5 kaunang Sabado sa bulan. Ang sunod ang pagtugyan o paghalad sa putling kasing-kasing ni Maria. Sunod ang pagtuman sa adlaw-adlaw buluhaton. Inaagi nining
gigama nga primer ni Father Catalino Arevalo atong ihatag sa laktod nga paagi ang teolohiya sa pagtugyan, paghalad ngadto sa kasing-kasing ni Maria. Ang uyo ka tema sa mensahe sa Fatima. Matag Kristohanong konsagrado sa ato pa kihalad na o gilahi na siya gihiusa na sa balaan sa sagrado nga mao ang Santissima Trinidad, Amahan, Anak, Espiritu Santo, diha o pinaagi sa bunyag. San Agustin nagtudlo, si Kristo gayod ang nagbunyag. Ang Diyos gayod ang nagbalaan, naghimo nga sagrado sa gibunyagan. Matod pa sa Latin, per ipso et cum ipso et in ipso. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, kining pagkabalaan, tinuod nga gibag-o o gipakamatud-an sa matag sakramento. Gawas pa ni ining una, ang labing nabaw nga pagbalaan. Ang simbahan nag-ila sa ubang mga paagi nga nagtabang sa pagtinaw o pagpabag-o sa pagkabalaan nga nadawat nato sakramento sa bunyag o konsagrasyon. Nining ubang mga konsagrasyon, ang mga nadawat sa bunyag, pinaagi sa grasya sa Espiritu Santo, mapukaw siya o mabanhaw, aron mamahimo sila nga labi pang masinati sa Kristohanong kinabuhi. Ang mga panumpa sa reliyosong kinabuhi na ginahimo sa mga mosulod sa gitawag na kinabuhing konsagrado, isip sakop sa usa ka kongregasyon, mao tingali ang labing na ilhan nga ubang paagi nga giila sa imbahan o sa iyang mga balaod. Apan nadunay ubang mga konsagrasyon o mga konsakrasyon nga devosyonal nga nadugtong sa mga apostolikanhong mga buhat o mga debosyon nga gitawag o gipanalanginan simbahan. Uban sa grasya sa Espiritu Santo, makatabang kini sa mga binunyagan o sa mga pundok o mga katilingban sa mga binunyagan sa pagtubo o pagpalambo sa kapuno sa paghalad sa kaugalingon dito sa pag-alagad sa Diyos o sa isikataw tungod o alang sa gugma diha sa pagpuyo sa Kristohanong kinabuhi o tahas. Kining konsagrasyon nga devosyonal mao ang kinaugalingong pagdawat sa usa ka Kristiyano sa grasya sa Diyos sa iyang kaugalingong kaluoy o gugma nga gidalit sa Diyos sa matag usa kanato pinaagi sa pagpuyo sa atong konsagrasyon lata sa katuigan o sa mga linahing takda sa kinabuhi. Mao kini ang pagsalmot sa usa ka Kristiyano sa sakripisyo sa kinaugalingon nga paghalad ni Hesus ngadto sa Amahan, pagtubo sa kahimpitan sa pag-ambit nini aron tiunay nga makapuyo siya sa kinabuhi ni Hesus o sa mausab siya o motubo sa hinay-hinay diya sa kasamahan ni Kristo. Niining konsagrasyon nga devosyonal, nakiusa si Hesus sa Kristiyano nga labing suod niya. Ang Kristiyano isip sinagop nga anak sa Diyos. Gitisok diha sa uyok sa kinabuhi sa iyang lawas ang mao ang simbahan dinhi sa yuta. Busa, nag-apil siya usab sa kaugalingong panaghiusa ni Hesus uban sa iyang Amahan. Busa mga igsoon, ang buhing Hesus maglukop sa kinabuhi o buhat sa usa ka Kristohano. Niini ang Kristohanong tao mag-ambit sa makaluwas sa pagpakiguban o buhat ni Hesus sa kalibutan o sa panahon. Niini ang Kristohanon pinagi sa iyang apostolado sa tahas o misyon ni Kristo o sa iyang simbahan karon. Sa mga ubang konsagrasyon, atong hisgutan ang paghalad o pagtugyan sa mahal nga kasing-kasing ni Hesus. Ang kasing-kasing nga linagbasan ni Hesus o ang paghalad o pagtugyan sa putling kasing-kasing ni Maria. Ang mga pulong ni Hesus sa katapusang panihapon na atong makutlo diya sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 7, versikulo 9 ngadto sa 19, naghatag sa gamot
sa atong paghalad o pagtugyan ngadto sa Dios. Nagampo ako, mato ni Jesus, alang kanila kay imo man sila. Balaana sila diha sa kamatuoran, ang imong pulong kamatuoran. Gipadala ko sila sa kalibutan sa mga ako imong gipadala ngadto sa kalibutan. Ug tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon ngadto kanimo aron maimo sila. Sama nga gitugyan ni Jesus ang iyang kaugalingon ngadto sa samahan, alang ug tungod sa kanato, iya usab nga mahiusa sa iyang kaugalingong paghalad o pagtugyon ang atong kaugalingon o ang atong mga halad. Ang atong mga buhat sa paghalad sa kaugalingon o pagtugyan ngadto sa Dios dawaton sa buhing Hesus diha sa himaya o idugtong sa iyang kaugalingong pagtugyan sa amahan pinaagi sa Espiritu Santo. Ang buhing Hesus naghatag kanato sa grasya nga atong kinahanglan sa pagmatuod sa atong kaugalingong halad diha sa atong kinabuhi ug adlaw-adlaw nga pagpuyo. Ang atong mga buhat sa kaugalingong paghalad o pagtugyan atong gibuhat una sa tanan ngadto kang Hesus. Ngadto sa iyang mahal nga kasing-kasing aron sa paghingpit nini diha sa paghalad ngadto sa amahan. Diha ug uban ug pinaagi ni Hesus ug sa mahal nga kasing-kasing ni Hesus. Ang pagsubay, ang pagsunod, ang pag-apil sa kinabuhi o kasing-kasing ni Jesus, mao'y tumong sa espirituhanong kinabuhi, sa matag Kristohanon, sa matag Kristohanong katilingban. Ang atong paghalad o pagtugyan nga sa puting kasing-kasing ni Maria, inahanglan gayud nga madugtong sa atong paghalad sa mahal kasing-kasing ni Jesus. Dili mahimo nga bulagon ang duha. Ang atong paghalad o pagtugyan ngadto sa putli nga kasing-kasing ni Maria, anaa sa iyang pagkasya nga nahiusa kanunay sa iyang anak, ang pulong nga nahimong tao. Kini panahiusa nila talagsaon ug walay ikagsama. Tungod kay si Maria inahan niya, tungod sa buko sa pagkainahan sa Dios. Tungod sa walay ikagsama ug talagsaon nga pagkigduyog ni Maria sa buhat, sa pagpangluwas nga gibuhat sa iyang anak o sa makaluwas nga tigpataliwala sa iyang anak. Tungod kay si Maria, inahan sa lawas ni Kristo ang simbahan o inahan sa mga sakop sa simbahan. Nagtugyan o naghalad kita sa atong kaugalingon ngadto sa putli nga kasing-kasing ni Maria, isip ti mailhan sa iyang inahanong gugma o iyang inahanong tigpataliwala alang kanato ngadto sa Dios ng grasya o kaluoy. Si Papa Juan Pablo II, santo na karon, nagtudlo nga ang pagtugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Dios pinaagi sa ulay o inahanon nga kabot ni Maria, pinaagi sa iyang putling kasing-kasing mao ang pagtugyan paghalad sa atong kaugalingon ngadto kaniya, isip inahan ni Jesus ug inahan atong tanan, isip inahan sa walay kinutubang gugma o kaluoy. Atong Birheng Maria, ang pulahan ng Birheng Maria, nagmandok ang Sister Lucia na mag-alagad siya sa pagpakailap, sa pagdugtong sa debosyon sa kasing-kasing ni Jesus o sa putling kasing-kasing ni Maria. Mao kini nga si Papa Pablo VI mipahiluna sa pangilin sa putling kasing-kasing ni Maria gikan sa Agosto 22, kibalhin niya ngadto sa Sabado human sa pangilin sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. Si San Papa Juan Pablo II sabi dasig sa paghalad o pagtugyan ngadto sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus o sa putling kasing-kasing ni Maria nga gitukmod sa Espiritu Santo diha sa Alliance of the Two Hearts of Jesus and Mary. Ang sumada sa tanan natong gisutan karon kinitok ni Papa Juan Pablo II nini mga pulunga dito sa Fatima ngadtong 13 sa Mayo sa tuig 1918. Ningon siya, "Tanawa, ania kami nagabaro sa imong atubangan o inahan ni Kristo. Ania kami atubangan sa imong putling kasing-kasing. Buot kami uban sa tibuok simbahan sa paghiusa sa among kaugalingon
nianang paghanan o pagtugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa mahal. Nga tungod sa iyang kugma anak kanamo, gihimo sa imo anak. Ug tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon nga anak kanimo, aron maimo usab sila. Buot kami makiusa sa among kaugalingon uban sa among manunubos. Nining iyang pagtugyan o paghalad alang sa simbahan o sa kalibutan o sa tawhanong kaliwat nga diha sa iyang Diyos ng kasing-kasing adunay gahom sa pagdangat o pagsaylo, pagkapot sa pagbayad sa sala. Ang gahom niining pagtugyan maghantod sa tanang panahon o naglakip sa tagsa-tagsa sa mga tao, sa tanang katawan o tanang kanasuran. Nagbuntog sa tanang kadautan na ang espiritu sa kangitngitan pagpukaw na niining among panahon sa kasing-kasing sa mga tao sa iyang kasaysayan. Pagkadaygon ka o inahan ni Kristo, nga tiunay nakikiusa sa mga kaluwas sa pagtugyan o paghalad sa imo anak. Kinahanglan natong tanan karon ug tan-awon ang mga pulong sa mahal nga Birhen ngadto sa mga bata sa Fatima o sa sunod nga mga tuig ngadto kang Sister Lucia dos Santos. Ang mahal nga Birhen naghatag og pipila ka mga hangyo mahitungod sa debosyon, pagtugyan, paghalad sa putling nga kasing-kasing. Aron atong mapuy-an ang pagtugyan, hinala ng pinitensya o pag-ampo. Kining kinasing-kasing nga gibuhat aron pagbiya sa sala o alang sa pagpakabig sa mga makasala, ang mga walay pagtuo, walay paglaom, walay pagsimba sa Diyos, walay pagkikugma, kining pagpinitensya nag-apil sa mga sakripisyo o pagdawat sa mga pag-amtos ang gihalad alang sa mga makasala. Ang pag-ampo labaw sa tanan, mao pag-ampo sa rosaryo. Labi na kayo kung mahimo sa matag adlaw alang sa pagkakabig sa mga makasasala o alang sa kalinaw. Ikaduha ang pagbayad sa sala. Sa naandan ng mga debosyon mao'y gibuhat sa mga oras santa at ubangan Santissimo Sacramento. Ang pagbayad sa sala gisabot nga paghupay sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus tungod sa mga pag-anto sa iyang giagian, sa iyang pagpasakit o paghupay niya sa iyang pagsudong sa mga sala nga nakapahiubos kaniya sa atong panahon. Apan hinumduman nato nga si Kristo sa Eucharistia, mao si Kristo nga gilansang sa krus ug nabanhaw sa iyang himaya. Si Kristo sa iyang himaya dili na mag-antos. Ang mga pag-antos sa iyang lagda sa kasakit o kamatayon wala na karon. Mahitungod ni ining daghang mga teologo nangutana kung makatabang ba gayon kini. Laing nga paglantaw sa pagbayad mao kini na ang Dios dili man gayud kaayo mahiubos sa sala o sa kinabuhi sa mga makasala. Ang pagbayad mao ang masubsob nga pagpaningkamot sa pagpunong sa kabubuton sa Dios diha sa atong pagtuman sa mga buluhaton o tulumanon sa atong adlaw-adlaw na kinabuhi. Ang pagtuman sa tinuod nga pagkamataron o kaangayan diha sa atong pagsubay sa balawd sa Dios. Buhaton kini aron pagbuntog, pagsupak o pagbayad sa mga sala o sa pagkamasan-anon na supak sa mga pimaagi sa balawd sa Dios nga nakapahiubos sa Dios diha sa pagsupak niini sa mga sugo sa Dios o sa iyang kabubotong atong kinabuhi sa matag usa, sa banay, sa katilingban, sa nasod o sa kalibutan. Busa, tukma sa teolohiya ang pagsabot sa pagbayad sa sala isip mainitong pagsalmot o pag-ambit sa misteryo sa pagpakamatay pagkabanhaw ni Jesus. Isip pag-ambit sa tahas ni Jesus sa pagbuntog sa sala o paggunob sa gahom sa sala diha sa kinabuhi sa matag tao o sa kinabuhi sa tawhanong katilingban. Ang pagbayad sa sala di ay
nagpasabot sa pagpaambi, sa paghalad sa kaugalingon, ug makaluwas ng mga buhat ni Jesus. Diha kaniya ug uban kaniya pagbuntog sa sala, pag-ayo sa giguba sa sala, sa kadalo o kahakog, sa kakulang sa katarungan o kaangayan, sa mga madug-anong mga paagi, kay kini nagsamad man o nagguba sa tawhanong kinabuhi karon. Si Papa Pablo VI mingon nga ang kamuro sa pagbayad nga gipaabot sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus ug atong idurag ang kasing-kasing ni Maria mao ang pagtukod sa tinuuray nga sibilisasyon sa gugma. Nagpasabot kini sa pagtukod sa tawhanong panagiusa, kaangayan ug manuloy ug gugma sa atong mga relasyon ug mga katilingban. Pinaagi sa pag-ampo o penitensya diha sa uban, diha ug uban sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. Pinaagi sa pagliho alang sa kaangayan o katarungan o kalinaw nga sinukad o ginasing sa gugma ni Kristo. Misulat usa kahigayon na si Sister Lucia nga usa kagabi samtang nag-orasan siya atong Ginoo niingon kaniya. Ang pagtuman sa buluhaton o pagsubay sa akong balaod, mao ang sakripisyo sa pagbayad ng pangayo sa matag usa. Kini mao ang penitensya o pagbayad nga karon akong gihangyo o gipangayo. Pagbayad, pinaagi sa pag-ampo o pagbuhat. Gihangyo kita sa pagmatuod nining buhat sa pagbayad, pinagi ug uban sa ninagbasang kasing-kasing sa ginansang ug nabanhaw nga Jesus. O pinaagi ug uban sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Pinaagi sa gahom sa ilang kinuptanan sa gugma o kaluoy. Sa katapusan, ang pagkalawat sa pagbayad nga buhaton sa matag unang Sabado sa bulan, sulod sa 5 ka bulan o kapin alang sa mga katuyuan nga nahisgutan nato, ang pagdawat sa sakramento sa kumpisan, papaghiuli angay nga buhaton bisan ini buhaton sa laing adlaw, 15 nga minutos nga pagpakiguban ka Maria, nga mamalandong sa mga misteryos kinabuhi sa atong Ginoo, ug sa lagda sa kinabuhi sa mahal nga Birhen, ug ang pag-ampo sa Rosaryo, o katapusan ng pagkalawat sa lawas ni Kristo. Adunay dakong saad nga gidugtong sa pagtuman sa unang Sabado nga gihangyo sa mahal nga Birhen. Ang pagtabang sa takna sa kamatayon sa tanang grasya ang kinahanglan alang sa kaluwasan. Kining dakong saad o ang iyang mga bunga mo salingsing sa atong mga pundo, sa kinabuhi ng mga banay, sa katilingban, mga nasod, mga katawhan, pinaagi sa Espiritu Santo. Sa Diyos ng grasya, maghatag o kaayuhan o kaluwasan o kahinluan sa mga kasing-kasing o mukabot ngadto sa tibuok tawhanong katilingban o sa tibuok kasaysayan. Sa atong pagtakom ni ining hinumduman nato pag-usab ang mga pulong ni San Juan Papa Juan Pablo II sa Fatima niadtong Mayo 13, 1982. Pagkadaygon ka, inahan ni Kristo, ikaw nga hingpit ka nakikiusa sa makaluwas, nga pagtukyan sa imong anak, lamdagi ang katawhan sa Diyos diha sa dalan sa pagtuo. Paglaom o paghigugma, tabangi kami sa pagpuyo sa kamatuoran sa pagtukyan ni Kristo alang sa tibuok tawhanong banhay sa modernong kalibutan. Sa pagtukyan kanimo o inahan sa kalibutan, ang tagsa-tagsa o tanang mga tao amo usab nga gitukyan kanimo. Kining maong pagtukyan o paghalad sa kalibutan nga amo gipahiluna sa imong inahanong kasing-kasing. Si Papa Benedicto XVI niadtong 13 sa Mayo 2010
Mingon sa iyang humiliya sa Fatima, nangilad ra sa iyang kaugalingon siya nga naghuna-huna nga ang propetikanhong mensahe sa Fatima natapos na. Unsay gihangyo sa mensahe sa Fatima kanato? Pagpenitensya o pag-ampo, pagkakabig gikan sa sala o pagbayad sa sala, sakripisyo o pagtugyan ngadto sa putli nga kasing-kasing ni Maria, ang pagtuman sa unang Sabado sa bulan. Ato pa kining mga tulumanong gikan sa hitabo sa Fatima. Kining mga buhat, dinasig sa Espiritu Santo, magdala sa pagkakabig gikan sa sala, nganha sa atong kinabuhi, ug magtabang sa pagtukod o kalibutan sa kaangayan, katarungan, pakikugma o kalinaw. Kinahanglan kayo na magpadayon kay wala pa kini nato mahingpit nga pagtuman. Ang gihangyo karon sa atong mga kaobispuhan sa Pilipinas nga buhaton karong Mayo 13 nga sa tanang mga dioceses o mga parokya sa ato pa sa tanang katawhan Katoliko simbahan sa Pilipinas karong Mayo 13 mao ang pinasingkasing nga pagtuman o paghalad sa usa ka buhat sa pagtuo nining tuig sa pagtuo nining panahon sa atong COVID-19 pandemic. Kining pagtugyan sa atong kaugalingon o sa atong nasod, tinasig sa mensahe sa Fatima. Mahimo niini panahon nga pangaliyo po sa atong katawhan uban sa pangaliya sa putli nga kasing-kasing ni Maria o sa makaluwas nga gahom sa kasing-kasing ni Kristo aron pagpangayo sa grasya sa pagkakabig gikan sa sala o pagbayad sa sala alang kanatong tanan sa atong nasod. Pagpangayo sa grasya sa tiunay nga katarungan o kaangayan. Tinuod o malungtaron nga kalinaw sa atong mga katilingban sa tibuok ang nasod. Kining tuig sa pagtuo, angay nga mahimo usab nga tuig sa tinuod nga paglaom alang sa atong nasod o labi na alang sa simbahan sa atong nasod, sa atong paglakaw padulong sa paghinumdum o pagsaulo sa 2021 sa gasa sa Kristohanong pagtuo o kinabuhi sa atong katawhan nga 500 years na katuig sukad sa unang pagdawat nato sa maong pagtuo. Kining atong pagbag-o sa atong pagtugyan o paghalad sa kaugalingon sa atong nasod ngadto sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus o putli nga kasing-kasing ni Maria, mahimong linahin higayon sa atong kasaysayan, isip katawhan sa pagtuo, isip pueblo amante di Maria, bayang sumisinta kay Maria, katawhan nga nahigugma kay Maria, usa ka nasod nga naghalad sa kasing-kasing ngadto sa kasing-kasing ni Maria. Sumana sa karaang awit el pueblo Pilipino te da su corazon. Ang lungsod nga Pilipinhon naghalad kanimo sa iyang kasing-kasing. Sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus o sa putli nga kasing-kasing ni Maria, kitang tanang mga Pilipino niining Mayo 13, musinggit isip usa ka nasod, usa ka hiniusang nasod, Jesus ug Maria, nagahalad kami kaninyo sa among kaugalingon o sa among kinabuhi, kining bayang magiliw, among gitugyan kaninyo, diha sa pagtuo, paglaog ug pakigugma. Gitulon namo kaninyo ang among mga kasing-kasing.